Karon pod sa akong pagpamalandong bayin ko, Lord, murag daghan na magikayo, murag dili maayong balita bitaw gyud. Madunggan ni mo na labi na sa COVID na bitaw. Manya kabalo man gyud ta nga nagi katuyuan tanan. Amen. As Christian, mayon kita nga namang i-purpose tanan. Pero kinsa ba sa ato ang murag this week, bisan pag murag dili bito kayo kwa na itong panghitabo, murag dili maayo, or napoy times nga kung nag-stay at home na ito, murag wala namang, murag okay lang, murag dili kayo siya nanaka, kwa na kung murag normal lang, murag dili exciting, boring, murag mga bata noon, mayon sila bored in the house na, kay kaboy na dyan kayo, bitaw, sa panghitabo ba, no? Murag dagan na kayo, inana, bitaw, mga huna-huna na to nga dili bayo na payuban nga ka depress na, no? Murag sa ato ako, murag okay raman ta, murag makita okay raman ko, pero na payuban mga tao nga dili bitaw nila ginatake murag serious jud kay para sa ilaha bang nay uban jud kay nag makabalita bitaw ta makadungog ta tungod sa kalisdanan kay tungod nay COVID naghikog nay mga inani nga panghitabo sa ilang kinabuhi, no? And usahay sa mga inani nga panghitabo, murag lisod kay makakitag maayo, no? Bisan kayo makapangitag maayo ba nga? Bisan sa karong bitang mga panahon, ang mga batasan sa mga tao, nang gawas na tinood. Kay, oh, like, ano, mura po gagatrabaho, ngita po gagwarta, mura po gagnagtrabaho sa una. Mura, makuan bitaw ka nga, mura, ma-challenge po taas. Kung naanak ka paminti sa imong pamilya, kakakita na ni mo, unsa ilang mga dagan dito sa ilang kinabay, unsa man ni sila, uy. Mura, bitaw, kapuyan na ka, or kung mama pa ka, mura, na-stress na po ka nga, na at home lagi kayo imong pamilya tanan, pero, mura ka, sa man sila, no? Or napoy mga anak nga gapanggawas gyapon sa balay bisan pag bawal na na maglaban na ang pansa inahan. Pero si Lord ba kay gina sa pagpamalandong na kuniya murag nagaingon gyud siya sa kabitaw nga find the good. Amen. Pangitaang maayo. Amen. Pangitaang maayo. Ang naay ang ako i-share karon sa ato mga igsoon na sa Romans kabala na mo na. Romans 8:28-29. No, so atong basahon og pamalandungan nato. Matod pa sa Romans 8:28-29. And we know, kaning we, kita ni mga church, no? Kita ni as church. And we know that all things work together for good to them that love God and to them who are called according to His purpose. For who He did foreknow, He also predestinate to be conformed to the image of His Son, that He might be the firstborn among many brethren. So, ido ko na ito mga ulo, magampo ta, Father God, salamat kay Ginoo sa imong pulong, Ginoo. Up to this very day, Father, You still speak to us, God. And salamat kay Ginoo nga ikaw ang matag, sa matag-usag ang kasing-kasing, ikaw magatandog. Lord God, Holy Spirit, ang interpretation sa word, gikan kanimo, Ginoo. Ang pagsabot namo, Lord God, ang pag-abli sa among mga mata, gikan lamang diha kanimo, Ginoo. We praise You and honor You, Lord God, kay You are a mighty God upon our lives, Lord God. And salamat, Ginoo, nga ginablihan nimo among huna-huna sa unsay maayo nga among makit-an, Ginoo, labi na Ikaw, O Diyos. Ang pinakalabing maayo nga nahitabo sa among kinabuhi is among pagtuo diha kanimo, Lord. We praise You and honor You, Lord, in Jesus' name. Amen. So ang message ni Lord sa ato karon sa Romans 8:28-29, find the good. Pangitaang maayo. No, pangitaang maayo. Kaya, di ba, for example lang kanang pitawong pag regarding sa tao, sa relationship nato sa tao, labi na natay close friends or loved ones, especially sa husband o sa wife, no? Always i-point out pitaw nga ang maayo gyud ang i-remember kay matud pa kadumdum ko ni Kuya Ronon sa una mayon siya sa ako nga ang mali dali ra kay makitaan mali. Dali ra kay makita ang mali. Murag ana bitaw. Murag bisan sa ato kay madumduman mali. Pero kung ato bitaw ang lantawon kay nang sakto gid gyapon kay dili man ta perfect tanan, no? Always find the good in everything, good in every situation gid bitaw is a Christ-like attitude. No, kay si kung si Lord, while we were sinners, Christ died for us. Kung wala na siya nakita nga maayo sa ato ah, nga luluwason pa man ta niya. Murag ana bitaw. Murag si Lord ang pinaka good example bitaw nga sa dihang wala pa tay mapakita diha kaniya, giluwas na ta niya. No, as a Christian, dapat makita bitaw nato ang maayo gihapon gyud sa mga butang nga naay mga circumstances nga dili maayo. Pero itong naigi example ba nga naay isa ka tawo nga ang tan-aw niya sa kahoy
kung ordinaryo lang nga tao mutan-aw sa kahoy, murag wala lang, pero kung ang carpintero mutan-aw sa kahoy. Ang ilang tan-aw na, ay, tsada ni pangkuan bay. Sa ingali kay humana na sa ilang utok ba? Ay, lamisa na, tsada ka, ayo. Nalingkuran na, ano ito? Pero kung ordinaryo nga nga tao, oh, wala lang. Wala na sa imong kahoy kung unsa na siyang katuyuan bitaw. Na? So, si Lord, inana siya pagtanaw sa ato, bisag wala pa ka na human, pero humana na kasayang huna-huna. No? Nakita na niya ang good niya imong buhaton bitaw despite sa mga butang despite who you are, lugar kung unsa ka, kung unsa na imong kinaiya, unsa na imong kanbisag. Si Lord ang tanaw niya sa imo, ha, anak ka niya, and mo na na murag finished product na bitaw, dili pa ka tong an. And so sa kita po sa Christian, it is karon gid na time is challenging, pero it is pinaka best po para sa ato nga makitan gid nato ang maayo gid sa tanan, no? Dili lang katong hilad kay bisan unsaon jud kay naa magid kay kasulti. No, mao lagi tong na example sa Facebook mga kung unsay pa sitwasyon sa imong life, naa magid kasulti ang mga tao. No? For example, kung naa kay kabayo, ang lalaki lang na nagsakay sa kabayo, yung asawa wala, minsan lang sumunasyo eh. Wala na bitaw, murag dagan ay kasulti. Kung ang babae ra pud ni sakay, ang laki di man mo sakay nga. Murag da na, or kung dili pud niya sakyan ang kabayo, minsan sus wala gid nilagi po ipahimos lan ang ilahang kuan. So bisan unsa nga situation, naagi kasulti ang tao, no? Pero as Christian, we always find the good in everything. Amen. Amen. No, kay kung may tag coronavirus, may tag lo. Or naay pang hitabo nga dili maayo, naay reason gid tanan si Lord, nagi ana ba? Pero pinaka tsada magidana is ang pagkinabuhi gid nato bitaw. So sa ato gid as Christian, find the good. Ingnay mutapad pangitaang maayo. Labi na sa ako. Pangitaang maayo. Ayo po nang sana parang ang aban kay basin magbana man mag-asawa basin tagaan yung meaning ba tagaan magitabong maayo sa maning mura butag walay maayo na itabo sa ako ang kinabuhi, di ba? Kaya sahay kay kung puro negative, we will never appreciate. Di kita kabalo mo appreciate kung puro ra negative. Pero kung makita ka sa maayo, maingi ka lugar, husband and wife mo, pila naman ka to eh. Salamat, kaya napadigyan kong ka ba? Ah, char lang. Pero inana ba? You see the good, kaya makaingi ka. Kaya kung sige lang tag negative, ang ending bitaw, diligid ka kabalo mo kontento, diligid ka kabalo malipay, ang ending din kayo, wala na kay kalinaw, daghan din kag buhaton nga, to the point bitaw nga, useless na, dili na siya mao. Pero kung makabalo ka mahimo malipay, kabalo ka mahimo matagbaw, you will see the important things in life and you will do it. Murag, dili na ka magsayang-sayang ba? Ang problema mangod sa uban kay kung dili pa sila kontento, daghan gid sila pangitaon. Pero kung you know you have found the good thing, kabalo jud ka mahimong makontento bitaw, no? Kasi mag-asawa daw bitaw daw kuno inyong mga partner. Good ba? Di ba maging kag? Naging good. Ang kataon mo. No? Usahay kay maging kag? Ang kabalo lang dyan ko sa una ngay nani da ito. Na. Ano ito? Ano? Pero, kung lain po nga tao, wala makakabalo. Kaya di man po siya perfect. No? So kung naana, kung kinsa nang naasa imo karon mo, nang good. Diba? Nang good sa imo. Di ba? Eh, Ingna, ikaw di akong good. Ingna, katong, di ba itong mga uya-uya ba? Katosang kuhan, minyo sa, ikaw di akong good. Diba? Katawa naman si Baba. No, good. See the good, dili kayo sa imo. Ingna, kag, sis, yaw-yawan kayo, sis, kuhan kayo. See the good. No? Kay di man mo kabalo mo, di man mo mag-start gid ang kanabitang prosperity. Kaya when you see, unsay naa sa imo, dili tong wala sa imuha. Siyag, wala akong asawa ay nani, wala akong asawa ay nani. Tanaw din sa lain, may patos siya. Pero pag abot bitaw sa iya, pag nanat to, lain, madigyapon. You have to see the good, no? Para lang yun makontento yun ta sa kinabutan. And si Lord, wala na niya gihikaw sa ato ah. He aims for everything that is happening sa atong life for good. No, ang naay point ang tanan. For good. Kay kuming kag for purpose man na siya, no? Murag it leads to some to point, message or kana bitaw intention, no, sa tanan bitaw. And si Lord dili ang problema mugod sa tao kay
ma-magnify nato ang sin sa atong life bisan wala pata kabalo sa whole story. No, mo po nang problema bitaw sa chika kanang stress storya. Hey, ang nadunggan na nimo part ra sa iyang life, dili gid ang whole story sa iyang life. And mo tenta og dwell sa moment nga na may lifetime. Ana bitaw? Kanang murag mahilig ka magpan sa ay kawatan gyud. Murag wala na dayon bitaw, murag end na ba sa story. Well, buhi pa man siya. Si Lord pod kamulo pa pod. No, kamulo pa pod. Pero sa bata lugar nga pagtan-aw nimo ah, grade 4 or grade 5 ba siya, bugok gyud siya, may ka bugok gyud. Wala magali. Nahuman ang kwan sa iyang life, gi-judge na nimo siya as inana ba? Nay isa ka bata nga pobre kay sila. Murag nya di pa gyud daw siya honor student, murag igo lang gyud. 75 ana ba? Grade 3. Pero at grade 4 ba to, mas na point sa iyang life ba nga ni agi sila, grabe nga kalisod niya, namatay ang papa mantihali to. Iyon din siya maningkamot gyud siya. Ni graduate ba siya as kanang valedictorian pag high school? Kanang kung imo lang tan-aon bitaw pag abot niya sa college pud kay mura suma cum laude or cum laude ana bitaw makayon ko mga wow gikan kung imo na siyang gi-judge sa grade 3 pa siya. Nya pag abot din nimo wala ka kabalo sa process nga giagian bitaw makayon kag wala day gi maayo pero naa day gi maayo. Ayaw gid i-judge usahay manggood kay mo dwell ta sa karon nato may tag wala na gi ko mabuhat. Mao nang gapang hitabo sa mga tao nga feeling nila dapat i-end na nila ilang life bitaw. Kaya ang nakita nila karon kay di naman maayo. So mayon na sila nakadumdum jud ko ato kay murag sakit gyud sa akong heart bitaw na isa ka bata nagsulat siya letter grade 4 ata siya or grade 5. Naghikog siya kay pobre kay sila. Ang nakita bitaw niya murag nakuanan lang ko ba nasakitan ko nga lo grabe uy. Murag nakauna-una siya nanang bata pa man kay siya pero ang nakita manggod niya at that moment mao na gyud to ang final. Pero kung kita pud nga tao murag kung kita bitaw ako nagtanaw ko grade 4 siya, pilay, edad 10 pa. Kaya ako, 30 na ako. Napay 20 years, besh. Gitanaw, tanin mo, giulat, tanin mo. Pero wala may nakasulti, anak sa iya, ha? Na? Always see the good, good. Because it will keep you going. Magkapadayon ka, tungod kinaay, maayon mong kakakita. Ha? Anang naakay, hope pa ba? And mo nang one thing, dili makawat dapat sa COVID karon, labi na kung nakipagtuo sa Ginoo. Dili gina makawat. So in finding the good, unsao na nato nga makakita kita sa maayo sa tanan, no? Kanang dili lang gid kay tanan maayo bisan kwan, pero ang point is you see the good in everything. Gid no? Para tong bata nga pobre kay sila pagsugod, nakita niya nga murag nakita bitaw siya nga pwede pa siya mo asenso. So nakita niya ang good despite sa circumstances, at the end of the day na achieve to niya. No? So naagi hope gid naagi, no? Finding the good. Those who find the good knows God. Mao na kong una nga point. Katong mga tao nga na makakita gid sa maayo, kaila sa ilang Dios nga ilang gialagaran. Amen. No, matud pa diri. And we know kaning no manggod kay perception man siya kanang ma-perceive nimo o sa Hebrew pa kay murag I see what you mean. Murag nana bitaw. Murag ana nakabalo na kun sa imong pasabot. Kay nakita na ako nakabalo ko. So mo tong find akong pasabot kanang i-discover bitaw nimo, i-search nimo kung unsa gid ang good. Kay di man gid siya sayon gid nga murag nakita lang nimo. Makaingon na kadiretso nga kuan na. Pag makita nimo nay uban nga dili maayo ang panghitabo pero maayo ang outcome, no? So those who find the good in this life knows God. Mao gid siyang una nga point. So ang una na kong gusto i-point out po dana is kung may knowing God, intimacy gina siya, relasyon. You can know about, lahi ang about o know, lahi po itong kailagyog ka. I know about him. Kaya nabita mo yung kag, kinsa ni si, for example, may tag, Jim Marie Morel yung, katong taason nga. Kanang description na nimo sa gawas. You know about her, kanang sa address, ana. Pero kung personality, ay kuan yun, kaya na siya kay, inani gid na siya nga tao, ana gid siya nga kuan. Murag kabalo ka sa deepness ba? Unsa yung batasan bitaw? So, knowing God is intimacy, relationship. So kung every relationship dili gid pwedeng mura bitaw matud pa sa isa ka kuan kana bitaw yung kag relationship labi nag husband and wife, kuan gid na siya kana bitaw kada adlaw na kay ma-discover, na kay ma-know sa iya ha, as a person. Nga dili pud pwedeng i-reject na nimo diretso kay ngani di ko. Rather,
imong learning sa yaha mo increase. Di ba? So, ang point sa knowing God is increase in knowledge of God yun. Ang aim gid nato sa atong relationship sa Ginoo, even sa relationship nato sa atong mga igsuon o bantao, is we increase in learning or in knowing them. Kailangan mo increase in knowing. Kaya kung dili, kung example lang sa relationship, kung dili na pagka gusto mo increase imong knowledge sa iya, mo give up nagi ka sa relationship. Pero the moment bitaw nga open ka nga, mo learn pa about sa iya, inani na po yung batasan, alagi siya inani nga bikilunan, hindi kayo siya inani nga part. Ana, ah, dili na ko give up na ko, di na ko ma-increase sa iya. No? Pero kung lahi, di ba, pag mo stick ka na for pila na mo ka years and for that do you part, baka yun dyan ka nga, ay, kinahanglan, open ko nga, mo increase akong knowledge kung unsa siya. Pero dili lang po, ang tao, imperfect man, pero diha gid sa Ginoo mga igsoon, lisod jud kayo nga, when you get to know God, you will deeply love Him gid. Ana gina siya. Knowing God, attach ginaana ang paghigugma sa iyaha. Kaya it is very impossible not to fall in love sa perfect nga Ginoo. No? So, increase imong kahibalo sa Ginoo. Ang ikaduha din akong point sa knowing God is, guard your heart. Guard your heart. Diba, sa matag relationship, murag makaingon jud ko ba nga karon nga generation grabe gyud ang unfaithfulness, grabe gyud, no? Og bisan pa sang mga batan-on akong mabantayan gyud sa ila nganong murag ma-evident ang faithfulness palang daan is kada bulan lahi ng uyab. Klaro bitaw ka nga yun. Kaya ang faithfulness dili man siya without trials. Na-tempt ka pero wala ka nibigay. Ana bitaw siya, ana ang faithfulness. Baka namurag, for example, kung babae, di man, gid sila makaingon, hulo, guwapo kayo na, kung nana kay bana, di, murag, siguro kung artista, okay ra. Pero ka na bitong, ka ng ka-office mate ni mo, marami yun, hulo, guwapo mo kayo na, kung murag, kabalo na kaya in Jesus name, di na, ana bitaw, gid, labi na sa lalaki po. Pero akong point, bakay ka ng, ang ways ni mo sa iyong life, kay ka ng, point, ra bitaw, gid nga, kung dili ka maglisod, dili ka maglisod, wala kay walay temptation ni agud sa agi sa imong life, inana, walay negative kagakakitan sa laing tao, dili ka makaingon nga faithful ka not unless na test jud ka. Kana bitaw makita gid nimo ba nga murag akong bana dagit kay negative ako makita niya imo try bitaw nimo mag-compare nimo in Jesus name, dili gid dapat mag-compare. Labi na sa laing bana, sa laing tao, ano ba? Ngano inani man si kuan nana, pero matest imong faithfulness kay nagpabilin bita ka despite. Kay naka-realize ko ba nga bisan unsaon gyud naagi kay kasulti gyud sa tao. Siguro karon feeling nimo perfect pa na siya, pero pag kamo na bitaw gyud nga kamo nana mo sa same roof, makaingon na pug ay tao ra digid gyapon. Pareho ra nimo masayo pud. No? Mo na usay dili na lang ta ang paglantaw bitaw nato sa laing tao, ang lantaw na lang nato kay atong kugalingon ba. Ako di man gyapon ko perfect bay. Siya di gyapon siya perfect. Kung nani nga basihan di siya perfect. I-work na lang namo unsay naa sa ato karon. Ana bitaw na lang gyud. Kay basta ang good point lang is willing gyud mo mo work together. No? So ang point sa ni sa guard your heart is as Christian, kita dili ta dapat magwardya ta sa sala. Kay kabalo ta nga muna siya ang way nga mahimot ang unfaithful sa Ginoo kung mo indulge ta sa sin. No? Ang point ni Lord biya sa ato is mortify the deeds of the body. Kinahanglan patyo nato ang mga unod nun nga buluha ton sa atong lawas. Mo na siya nga way nga ma-prefer nato si Lord kaysa sa naasa unsang naasa world, no? So guard your heart. Kung inana man galit ta sa atong relationship sa tao nga kabalo ta nga mali jud kay nang bisan lang galing mulantaw, bisan lang galing mo consider nga murag chada unta ba kung siya unta Jesus name mo ana kay Lord, Jesus name. Lord, si Yunbin na po akong nahununaan, Lord. Yung mas tsada, patingali siya, Lord. Kaya kwartahan, kuan, ana. Or ano ito? Pero sa leader, ano, wakakita ko unsa bitaw siya gid sa in real person. Huh? Kaya, tanaw, yung tapa, the best day na siya. Ano, the good day na siya, gid. Eh. Yung tapa, day, eh. Kung imo nang bana. Good day, gid na, ano? Huh? Kaya, kabalo mo mas siyada gid gyapon nga ikaw lugar babae, ikaw po lalaki, ikaw gid mo point out sa good sa imong asawa kay sa laing tao na mo point bitaw. Wala di ba kita ana? Siya lagi ang silingan nato kita man lagi. May na lang siya. Ana ito. Pero see the good jud ba? I appreciate kid. So muna i-guard jud nato.
ang akong gana, katong time bitaw ni Nehemiah, sa ilang time nga naguba ang Israel, pag-abot nila dito, gibuild nila una ang temple, at the same time, ang walls. Dayon. Ang temple is nag-represent na sa atong faith. Ang walls kay limitation sa gawas o sa atua. No? So, ang pag-search po na ako sa walls, good is, di ba, kumikag limitation, it's also shows us our separation sa gawas. Na momentum point nila ano nag-build sila og wall is to separate them to para mahimo silang separated sa gawas and mura consecrated for the Lord lang gyud, no? So kung naa kay mag-build kag walls, kung may ka guard your heart, naa kay limitation kung unsay naa sa gawas. Kabalo ka kung unsay wala kristiyanon ko mo gid ni akong buhaton. Ana bitaw? So nag-set kag limit og separation sa heathens og ang Israelites. Di gid sila mausa. Mabitaw na i-wall. Ang problema na kay Kristuhanon, nun niya to, po dito sa kalibutan nun. Wala siya i-wall. Mabitaw ng wall na to kay ang magwardyahan po ang relationship na to sa Ginoo when we set walls. Di ba? Kung minyo na ka, na nakaising-sing sa imong mga kamot, kabalo na ka minyo na ka, kabalo na ka na kay limit. Kabalo na ka na kay separation sa uban nga mga tao nga makahugaw sa imuha sa imong relationship o sa imong faithfulness sa imong asawa, no? Dili na ka pareho sa una nga bisan kinsa nga lalaki friends nimo ganang ay bye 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 murag akbay nya ang bana ano ito uya pagali ana anak ko ay bantay ka mag-asawa samot na di ba di inan ang point is that nagi separation kay it's part of consecration. You are holy for the Lord. Diha lagi ka sa iya, ha? And mo nang kailangan i-guardian, ginatotong heart. Good, no? So, nanay separation from other. Ang ikatulo dahil sa knowing God is, love God. Mo mo nang pinaka-greatest, first and greatest commandment. Love the Lord your God with all your heart, with all your mind, with all your soul. So, ang unang point is knowing God. And it is both a command og a show of love ba? Kaya, obedience man ang after gyapon sa pagmuyon kag naigugma kasi ganyo, if you love me keep my commandments, obey my commands, no mo nang sugo sa Ginoo. So when you love God, obedient gyud dapat ta sa meaning ang atong ang course sa atong life is nagdepende sa word of God. Unsa yang isulti sa ato ano ay kaduha na kong point sa finding the good is that katong makakita sa maayo focuses on the purpose. Katong mga tao nga makakita sa maayo, nag-focus gid sila sa unsay katuyuan. Kung nagtanaw bito ka sa katuyuan, maayo man or dili, madawat nimo. Kay kabalo man ka na katuyuan na naikasaba si ang tong nay nag-message, ang message ko kay namat. Yan man siya, so nag-iunin ko siya nga ay murag nag-post day siya og kanang dili bitaw maayo nga may pagmamawala na lang ko ana bitaw. So niingon din nag-message din ko diri sa ko. Ayo pag ana lang ga kay si Lord, ananak ba? Ay siya na may rason tanan ti ba? Ana din siya bitaw. Tinuod gyud no ang everything nga gapanghitabo sa atong kinabuhi naagi reason. Nine times na only God would know it, but as believers we are here to believe what he says. Good. Unsay iyang gisulti sa ato, tuhuan gyud nato. Despite the circumstances nga panghitabo sa atong kinabuhi. Knowing who God is, kabalo gyud ka nga maayo gyud gyapon ang tumong gyud sa tanan. No? Mo nang background bitaw nga mo to akong gingon bitaw nga ang foundation gyud is relationship with God gyud una, no? So kung maka-focus gyud ka sa purpose gyud nimo, seeing the purpose in the process. Kaya kitang tanan, kung napata sa kinabuhi, naakay proseso sa imong life, naakay tumong sa imong life. Ang aim ang ginato is, matod pa sa Revelation, for His pleasures, they were and were created. Gibuhat ta sa Ginoo para sa iyang kalipay. Sa iyang, kanabitong, para mahimuot siya sa atong kinabuhi. We were made for a purpose, and that is to make God happy. Inam tapad, nahimot ka si Lord sa imo. Make God happy, no? Make God happy. Mao ginang point sa atong life, mahimuot si Lord sa atong life. And ang purpose nato is mo na
And kung focusing on the purpose, seeing the purpose in this life, seeing the purpose in the process that God has allowed sa atong life. No, kung mutanaw bitaw ta, na ako akong focus kay makitaan man ako diri nga part pero nako diri ka nagtanaw. Pero akong focus kay naa diri ba. For example, sa mo mag-shoot mig wedding, dili gyud pwede nga nag-shoot ka sa bride, blurred ang bride. ang focus kay ang background bitaw. Patay ni karon. Ang tao ni. Labi na sa iyang pagpaso. Na nagpaso ang bride, blurred din kay siya. Halaka niya, nagpana, di naman na ni ma'am, again, balik dito ma'am, balik sa mama kay, father, paghulat pa ha, hulat sa mo din na, kuan, father, anak, kuan, lugar ka, no? Hulat sa mo dia, pastor kay, balik sa si bride kay, na-blurred na ako, sorry, balik, hala, ang life ba, nato kay, one take ragid ni, atong kinabuhi, ang consequence din na, patay ko karon, kabalo mo, naikas anak, shoot me wedding, na dito pa gito sa Davao di nagastos silag million oh nya jaro million girang pas gikan sa bride da nakakuha ko sa paso bes Jesus ne ang problema kay nakorrupt ang files wa katawag yung paso alo ko ang mga maninay wala ko ako din kay Jesus ne nya ang isa ka files kay kanang murang daghan bitaw siya gigs na. Di isa ka pasog yun, di lang ito ginang. Si Kuya GR din kay, siya man ang tag-glide at nga time. Ano yung, nakikuha, pero lahi rin itong atubangan. Kaya kabalo ko, kaya ga-edit ko. Kinahanglan yun ang atubangan pag-abli sa, Sa files. Wala, grabe, kaya kuampo-ampo dito yung Lord Jesus name lang. Kill, ano yun? Hawal, nadi. Amo, tumawala man ang files. Ano yun? Hala, grabe na gaya mong kuhanan ko. My God, Jesus, Lord, tabangin siya ko, Lord. Ano siya ko mabuhat, ani. Hala, digi, kuhan siya na. Sige na, kuhan po. Bahala na ka, Lord. Bahala na ka, Lord. Pero ayun din, bito, kaya na-recover na siya, pero dili tanan. Pero may gali na. Gali, Lord, oh, Lord, by na, Lord. Nga, tayo mo tayo, si Michael, na, ikaw ra-edit na, para kuhanan, mag-edit, yung tarungo dyan ako nag-edit, para digin mo reklamo, bito nga, asa ang, ano, ito? Halagi, tarong gina ako, pero pila nakatuig, ba man ni-reklamo. So, sadya ra dito. Pero, kanina na, murag life and death, bitaw kayo siya nga crucial sa imong career lugar ba, sa imong kuan, oh my God, batay ni. Pero kung, importante dyan kayo ang focus, good. Importante dyan kayo ang focus, no? Kung kato sa akong trabaho, patay, doon, yung ano, bitaw. Pero kung, sa terms pa sa atong life diri, ang focus, grabe ka, importante. Kasi nga, no, in this life, daghan kayo, kana bitaw, sa atong life diri, natay, naman gitay sight, pero ang view, daghan man gyud naa sa view. Daghan kay ang naa sa view sa atong life. This life has many sight but not kana ang view sa atong life is dili tanan necessary. Dili tanan importante. No? At that time sa wedding, ang pinakaimportante labi na sa paso, ang pagpaso sa bride. Ang yahag yung murag ang imo gi attention kay naa siya. Sundon gyud akong focus kay pag mulihok siya, pa forward. Ang focus ang Kristohano nana gid kan Jesus ba. Focus kay Jesus, lakaw si Jesus, padulong Jesus focus tapod ana bitaw. Pero sa ato importante jud kay na siya. So ang unang na kong point sa seeing sa focus is that ay focusing on the purpose is that ang una is see the purpose. Kinahanglan makakita ka sa katuyuan nimo sa imong kinabuhi. And the only way nga makita nimo ang katuyuan nimo sa kinabuhi is when you know God. Diha gid na nimo makita pag mailhan nimo atong buhi nga Dios. And ang kana bitong makakita ta, this is the work of the Holy Spirit. For 3 years, Jesus who was the light of this world. Naba nakita nato si Jesus as light of this world. Pero dili tanan ang nakakita kang Jesus, nakakita sa iya nga kahayag siya. It takes the Holy Spirit for sight. Kana makita bitaw gid ta. Kung unsa si Jesus for who He is. Nga naman, ang mga Pharisee, wa man kakita. Ang tao, tanong sa tao, oh God, nagid ni. Pero mga Pharisee, sa maniya. Lay-lay ito. So, sa atong life pod, it takes the work of the Holy Spirit. But the moment nga nituo ka kang Jesus, you were sealed by the Holy Spirit. Amen? So, tsada kayo na nga privilege. And when we see Jesus, diha sayaha attach pod ang atong katuyuan. See your purpose, gid mga isoon. Ikaduha,
work out your purpose. Trabahoon yun na nimo igsuon. Dili gyud pwede nga gitawag ka sa Ginoo, mura bitawag ka nang kung tsada kal tingog, ang mga kana bitaw makaingon ko kala artista, tsada nagay sila daan tingog. Pero ginahasa pag gyapon nila ilang tingog, no? Makaingon, grabe mag-ana-ana gyud ka sa tubig. Kana maglunod-lunod jud nya or napakay buhaton kay para magpa kana unsa nga na nagana coach magpa-coaching pagi ka. Ah, ang kon okay, sige kwan. Di ba? Kay kung dili na diay na maoy mong kung wala di kay gift ana, ay kung na di kay gift ana, dili na di abi na to usay kung naay na, mao naman akong talent, so di na kailangan hasaon. Pero kana bitaw mga inana, kinahanglan pa di gyapon na steer up nimo imong gifts nga gikan diya sa Ginoo. Hasaon nimo dili kay murag pasagdan lang nimo, work out your purpose. Kung gitagaan ka ni Lord nga kuan ka sa pag-awit, worship leading, di basaha iyang word kay diha man ka makakita agyud og perfect image kung unsa ka dapat. And then aside pud ana, i-train imong voice, kailangan ka magkanta kada now and then ana bitaw kay makatsada man ginasamot sa tingog. And then aside pud ana, kailangan nimo i-train pamati ka sa mga tao nga maayo na, maminaw ka, alo unsa gyud unsa din nila ba ana bitaw kung worship leading di mangita kag mga kwan nga maayo kay mag worship leading ana bitaw. So diha nimo mas mahasa ma-work out imong kwan and then put it to practice good. No, kung worship leading man ka, di ayaw po bag kuan na wala kay buhaton pag lead gyud sa worship ana bitaw or mag teacher ka gift nimo teacher pag teach gyud ka ana gyud bitaw mo gina siya in line gyud sa purpose nimo sa Ginoo. Ikatulo regarding sa focus on the purpose, aim to fulfill your purpose. Amen. So di ana dayon sa pag aim kata kung gingon bitaw ganina pag mupasa ang bride gyud ang sundan murag ang aim nimo. Kabalo jud ka bitaw asa siya padulong mo gina siya imong focus gyud i-aim gyud nimo. Pag mayon kag focus mang maigsoon kana mo aim bitaw ka it involves attention and attraction. Ay ko yung nagmutan-aw di kag di kaganahan. Pangit ni Jesus. Kada bitaw pangit mo kay di ko ganahan. Pero katong mga crush nimo or mga kun. Di ba makatutok gyud kay desirable ba kayo? Inana ang focus dili na nimo kailangan i-focus. Kani bitaw ang focus mo natural na siya basta naay attraction. Di na nimo kailangan igno na tanawa gani ko. Mo tan-aw na nanimo kay ganahan man nimo. Di ba marang babae maglabay. Ay siya. Ay grabe mo. Chada ano. Makuha gid ang attention basta ma-attract. Ana ang focus kinahanglan siya attention o attraction. Ang attention mo prolong ra na siya kung naay attraction. Okay, di man ka mo prolong og tanaw kung wala ka na attract pag pinakauna, ay lain day. Mo ana ra ba? Wala day. Bati day. Pero kung naay attraction, ay tutukan jud, kuanan jud murag mahilis na lang gyud, no? So, focus on the purpose. Ang ikatulo day na kato makakita sa God. Kani sila tanan mga igsoon, usa ra ni sila. You find a God when you know God. Sa diya pag ilan nimo sa Ginoo, you will know your purpose and focus on it gidayon. And sa dihang pag naka-focus na kasi mong purpose, conformed in Christ. Conforming in Christ. Katong bitong nakakita sa maayo, nagakonforma siya diha kang Kristo. He is conforming into the image and likeness of His Savior. No? Akong point po sa conforming mga igsoon, bakay, kay ko imo ko say mangud kay murag mayong kag conforming murag ang pasabot nila kung sa term bitaw sa lain kay kana bitaw becoming. Murag para sa ako pag naana ka diya sa Ginoo ang pasabot mo po sa conform dire is to be similar. Dili man ta kanang we were created in the image and likeness of God. Dili man ta kailangan mo become. We need to be revealed of who we are. Kinahanglan lang nato ipagawas kung kinsa kita diha sa Ginoo, no? Pero in terms, I'm not saying po nga mali po ng kinanglan, mahimo kang sama ni Kristo. Mao man na atong kakakita. Pero actually, in reality, when we become more like Him, we are revealing the true nature nga unsa gina sa ato from the beginning nga gihatag sa Ginoo sa ato. We were created in the image and likeness of God. And when we, kung mukonform tandiya kang Jesus Christ, we are just revealing who we are in the Lord yun. Murag mo na gina siya nga ato aba. No? So dili ta mo settle kung unsa ta diya sa sala, but we will settle who we are in Christ yun. Mo man atong identity. Si Jesus man atong identity. So we need to conform. No? Matod pa diha is sharing the same. Mo na siya ang term sa conforming. Kanabitong mapakita nga pareho mo
similar mo, ana. So, in conforming to be Christ, more than becoming, we are showing who we really are in Christ. No? Okay. Dili man ta murag ma-reveal lang ako, pero siguro in the sense lang kay natay mga natures nga sinful natures nga matanggal lang sa ato para makita ang sakto nga kita diha sa Ginoo. So mo na siya ang point. Ang pinakauna gid anang in order nga ma-conform ta diha kang Christ is that be with Jesus, be always in the presence of God. Kinahanglan kanunay ta naa sa presensya sa Ginoo. No, naman po'y point ang kalibutan na terms bitaw nga, tell me who your friends are and I'll tell you who you are. Nagi na siya ikuhan kung yaga-yaga. Un sila, yaga po ka. Ano? Nagi thy nature ba? Bisa pag unsa ka kahilumon yud bitaw nga tao, kung imong kauban mga yaga-yagaon, mugawas gid gyapon na mo. Yung jirgada, ni gawas na gid imong pag-yaga-yaga gyapon. Kaya, kamo man tanan. No? So, inana, so ang sa ato po in terms gid po, likeness to God is nearness to God. No, mo nang giyon ni A.W. Tozer nga din ako malimtanin siya nga. Ang likeness, nearness. Kung unsak mo kapareho, tungod duol kaayo mo. Duol kaayo mo. No? Mo nang giyon sila nga, kung sa'yo mong batasan bitaw, pagtanaw din nila, yung pamilya, ay, bantog ra. Pamilya Manila, kinakita na niya ba? Yaw-yawan kay ka, niya. Pag ato niya sa inyong balay, pagbisita niya, hala, grabe dyan kayang mga magpapabay. Ano, bitaw? Pero kung hilumon, bitaw ka? Pag ato din nila sa inyong balay, niya hilom din kayong balay. May isa, liwat sa yung papabay. Hilom dyan kayo ba? Huh? Ano, bitaw? So, be with Jesus. Mogi na siya mga iso, no? Ang saan mo na ito nga, kanunay nata, diha kang Jesus. In prayer, through His word, meditation, no? In praising God. God inhabits the praises of His people. No? So, kung modayi ka dis Ginoo, na ang Ginoo. Kung magbasa kasi ang pulong, ang word of God, Ginoo. No? Wala kay ikyas kung maghalad ka awit sa Ginoo, naa siya diha sa in the midst gyud sa ato ang mga igsoon. So, be with Jesus. Ang ikaduha dayon pag-conform nato kang Christ is that follow Jesus. Amen. Kanunay na ka nag-uban, sundon nimo siya. Ang trick lang sa following is nearness gyapon. No, nearness gyapon. Sa una, nag-try me katong sa work namo ba nga naa sila gipa-imbestiga nga kanabi taw na mga illegal nga gipangkuha sa company daw. So, murag first time to nga murag nahimo bitamig murag agent mission na. Murag feeling ako kay Mission Impossible ano ba? Ba, gahulat ni sa balay, nami sa sakyan ng lugar. Hulat ni sa balay kinsa gipanggawas tanawa kinsa gipanggawas sa mga balay. Ang dugay jiga bitaw kapuya bukid kay ani oi. Unya kailangan duol pugka kay para makakita ka pero kung dili kay ka duol di kay nimo makita kung unsay gapanghitabo sa sulod. Mo nang kami gahulat mi na sa gawas. Pag nasa gawas, sakyanan na din, sundan na din ani mo. Des pag sundan na sa gawas. Hello, for the first time hadlo ka ba kay ani magsunod-sunod ha bitaw. Pero murag thrilling kay siya ba. Hala. Murag kit ani nitong truck na itong mga nakatabon. Una itong nakatabon. Wala mi nakita anak ko. Ako pre, murag na ko nakita sa ako. Murag murag unsan lang bitaw kayo ang murag interesting kay murag story ba. Pero akala ko kung dili bitaw ka attention into details ay imong gisundan, pwede gyud siya malihis ra gyud. No, mawala ra gyud ba. Sa Ginoo pod ang atong pagsunod pod saya, grabe ka duol o grabe ka into details gyud dapat ta. Kung unsa ang ginabuhat sa Ginoo, unsa yang gikuan sa ato kay si Jesus gihatag man siya as an example gyud sa ato ah. No, so dapat mo sunod gyud ta sa iya ha. Follow him. He is the pattern na gihatag sa Ginoo sa ato, ah. And so, siya po ang image of the invincible God. So, makakita ka Ginoo kung makabalo ka mo focus kay ka na mo follow kang Jesus bitaw sa imong life. So, kinahanglan gyud na siya mga igsoon. Ang ikatulo dayon regarding sa conforming in Christ is that focus on Jesus. Yan. Ang pagsunod lahi ra man na, pero pwede man gud ka ma-distract. Kung nagsunod man kuniya, niya pagtanong, ano man siya padulong? Hala na wall. Ba? Amot asa maraya na bitaw. Pero in following Christ, it demands gid ka ng focus gid sa iya hangit. Kinahanglan gid ta mo focus gid sa Ginoo. Kinahanglan sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Kaya naman Jesus is the finisher of our faith. Siya ang muhuman sa atong pagtuo, siya ang mukumpleto sa atong pagtuo. There will be days and nights bitaw nga uncertainty sa atong life nga mura matag mawala. Pero kabalo ko nga, kung atong focus mo, stick lang gid kang Christ, di gid ta masaag yun sa unsa yung mga panghitabo. No? Kung mo-focus kag paminaw sa iyaha, focus ka mo-tanaw sa iyaha yun. No? Na ako yung video na kitan ba nga preacher
gi-example-an bitaw niya kung unsao na to pag pagsunod gyud sa Ginoo, pag obey sa iyang voice or pag follow kang Jesus. Gi-blindfold to niya nga member. Gi-blindfold niya nga. Tindog din siya sa tunga bitaw sa kwan, sa congregation. De, ay sa kanang sa murag sa gawas ano siya nga. Sige. Ang preacher nila ko lang, straight lang. Regardless ko siya kwan ba. So murag inana bitaw tong image pag mag-follow ta kang Christ, kitong di man makita, pero we need to listen to his voice sa atong life. So, give blindfold man siya, sige, forward, 5 steps. So, 5 steps siya, ana. Pero, naana sa imong pagsalig, bitaw sa imong gipaminaw, mawiling ka, makakuan dyan ka, makapaminaw, kasaya ba? Tapos, along the way, naay mga block nga nahitabo. So, isa ka imong right foot, kuan gamay, likang gamay nga kuan. Ana, bitawan siya. Alikang po siya gamay, ana, bitaw. Kanya, hapit na tumba siya. Oh, oh. So, sige, padayon lang, okay na na. Gira na. Pero makikita ni mo bitaw si Lord niya every step sa tong way nga night times nga na yung mga rough roads, na yung mga kuan, pero ang kinahanglan na yun is focus lang yun. Kung focus ka, kung asa ka padulong, makaadto yun ka dito. Bisan pag unsa nga kalisdanan bitaw, pwede sa unan, may adtutag kuan. Ah, bahala na yun. Sa to, asa to niya doon. Ultra winds, so niya to, ultra winds. Nagkalisod-lisod sa taxi, pero hindi nakaabot, ragyan po dito. Bisan unsang kalisdanan bitaw, kung focus yung ka nga makaadto yung ka, o nag-goal yung ka nga makaadto yung ka. Diha po sa Ginoo, kung nag-goal yung ka nga ito kag langit, work out your own salvation, focus yung ka ana, buhaton yun nimo. Amen. Bisan pag unsay cost, mahal yung ka ito. Ba, mahal yung ka ito, pag ano pa, patungan pa ka sa taxi driver, ignan pa ka niyang kan, ha? Kasakay na ito. Ah, sige na lang kuya. Paano na lang, bahala na niya. So, diba, willing makita mo cost, ana, ka na pa bang pang langit na? No? Pay the cost, gud ba na? And so, kay sa life man gud mga igsoon, ang storm certain gud na. Nagi mga storms of life nga moabot. Pero the same way nga gibuhat ni Peter bitaw, nagwalk siya sa water. Paglakaw niya sa water, ang yang gifocus gud adto si Jesus ra gud. Pero that time nakusog na kay ang wave sa likod nga naa kang Jesus. Alaka, nawala ang focus kay Jesus, napadulong sa dako kay nga wave. Di, ni-start siya ka-unload. So, kita po sa itong life, mo start tag ma-lose og hope, mawala ang kalinaw, mawala ang kalipay. Kung atong focus, wala na kang Jesus, naana sa problema sa atong kinabuhi. In this time of crisis, God is saying ba, on Christ, yun. So, yaragid ka mo focus. No? Kaya in times ba, pasalamat na ta sa Ginoo, bisan pag mga ana, bitaw ta sa COVID gamay, makalihis ka sa storm sa imong life gamay, makatanaw ka sa wave sa water sa imong life. Pag maunlod, bitaw ka, may gali kay makatawag pa ka sa Ginoo, immediately si Jesus, pagtawag ni Peter saya, gibira din niya diritso si Peter. Kung nakabalik din si Peter, o tinanaw. Pero kita bitaw, kabalo man si Lord niya, imperfect gid ta. Pero ayaw gyud iwala ang imo bitong knowledge of God. Kay ang focus usay ma-distract man ta. Pero katubito imong foundation nga imong giila ang Ginoo nga mao imong Dios, maayo gid ang butang panghitabo. Kinahanglan mga igsoon dili ta mag-focus sa virus but mo-focus ta kang God yun. Focus on God. Then you will always see the good in everything. And you will be like Joseph. They meant it evil, but God meant it for good. Amen. Yan naman. God is good. All the time, He is good. So, makabalo bitaw ka nga, kung mag-focus ka sa problema, ma-shake gini mong faith, o makita gini mo ang dili maayo. Kaya makaingon na makagmaayo, kung naay dili maayo. Diba? Naay news, pero good news, meaning naay bad news. So, kung naay magali bad news, kapag hitabo sa atong mga matag kinabuhi, always remember the good news that God has given us. His only begotten Son. Jesus Christ. And whoever believes in Him will not perish but have everlasting life. So I hope natin natunan mga igso, no? Find the good. Hinay mo tapad, find the good. Kasi imong kwa na ba? Find the good in me. Dungagan imong bitaw. Find the good. And whatever it is in the circumstances katong giyagian, ang foundation, ano mga igso? Know God. Focus on the purpose. Conform to be like to conform in Christ, kid. Conform in Christ. So, mora na siya. Mag-ampo ta. Tito ko ito maulo. Father God, salamat sa imong pulong. Nag-remind ka na mo, Ginoo, nga naagyo maayo
karon despite sa panghitabo karon Ginoo, because anaa man ka kanunay Lord God ug dili man ka muundang sa imong paghigugma dili ka namo Lord God. Salamat kay Lord sa kanunay nga imong presensya nagauban kanimo Lord. Yes God, we will always see the good in everything Lord God, because we know you and we will focus on you Lord God, and we will be conformed in the image and likeness of your Son Lord God. That is the point of everything else Lord God sa among life Lord. Salamat Ginoo sa imong gugma, sa imong kaayo, sa tanan-tanan Lord God. We will rejoice knowing that na kay plano sa among matag kinabuhi Ginoo, and your plan will always prevail Ginoo, and whatever it is Ginoo, all things will work together for the good Lord God. It will work for the good for us God. So Lord God, wag ampo pud mi nga sa matag kinabuhi nga nadiri, ikaw maga-prosper Lord God, ikaw maga-panalangin Ginoo sa matag plano Lord God, ikaw maga-establish Lord God, and Lord God even sa mga frontliners Ginoo, ikaw maga-strengthen kanila Lord God, encourage them Lord God in times of darkness Lord God, and show them your light Lord. And salamat kay Lord God nga ang even kani nga panghitabo Ginoo planado ni nimo Lord God. Busa Lord, we will rest that it will work for the good in us Lord God, through your Holy Spirit, God, in the name of Jesus, our Lord and Savior. Amen. Amen. Maayong buntag.